Wala good ka prepare with the Ako na lang sa sali dagway. Hindi rin. So, ato ang kantahan. Ito na lang ma. Asa nga? Ay, okay na lang. Sige, so, makanta tawag. Happy birthday. 1, 2, 3, go. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Okay, wish ate. Dahil akong basaw ng message sa gahatag ang tanan. Charot. Taas kayo ng message. So, mo na ang gahatag sa tanang gahatag ay ang message. Ang akong kalipay mao ang pagbungkag sa tanan nga posible nga mga utlanan samtang nang hinaot sa malipayong adlaw na tawhan. Happy birthday sa akong inahan nga mas bililhon kaysa tanan nga bahandi nga gihiusa. Walay usa nga adunay super kusog nga mahimo sa usa ka inahan. Manghinaot kanimo nga malipayon nga adlaw na tawhan inahan. Dayong ikaduha ni siya nimong anak. To my dearest mother, happy birthday. You are the source of love, knowledge, and wisdom for me. That thank you kaayo ma sa tanang sacrifices nga imong gibuhat gibuhat matag adlaw para maka sustento kanamo. Tungod nimo makaka'on mig pangkatulo sa usa ka adlaw. And with that, I am very blessed to have a mother like you and in the whole world. I am truly happy and so lucky to be your second daughter. Salamat kayo gyud ma sa tanan-tanan nga imong gibuhat para nako ug namo sad ni Papa. Tungod ninyong duha nakaabot nakog second year college because the two of you are my biggest inspiration in life. Buloyagon man ko ma pero I'd always love you as my mother. Puhon ma, all your hard work, sacrifices and love will be replaced. Once again, ma'am, happy birthday. I love you always and that will be never change. God bless you always. Then kani sa imong sister. To my sisterette Rosie, happy 51st birthday to you. More years to come and more years to celebrate. More bonding, more blessing to come sa imong kinabuhi. Amping permi og daghang salamat na to mention na gikan sa imong mga kaigsuunan diris kauluhan. Manghinaot ming tanan nga magmalipayon ka sa simpleng sorpresa. Miss you all. Dayon, maura to og salamat sa tanan. Thank you. Sus kinawag ko ga-inspect na ingon ane. Day mga ira kog message ma'am sa gahatag anang tanang sorpresa. Daghang kayong salamat sa naghatag ani sa akong sister o sa akong anak o labi pa sa uban pa akong igsuon dihas Manila. Daghang kayong salamat. Very good ko ga-expect na i-surprise ko ninyo. So daghang kayong salamat ninyong tanan. Then unsa may imong wish sa imong ika-51st birthday? Ang wish ko okay ra ang panginabuhi na ako. So, piskay ro sige akong lawas maura. Simple ra gyud akong pangandoy na magbinuotan ra ning akong mga anak maura. Dahil ang message sa sorpresa di Negros te is hinaot nga daghan pang birthday nga maabot sa imong kinabuhi og magmayo ra ang atong panglawas te og makakuan ra ta sa matag adlaw natong pangpanginabuhi og maura na og salamat kayo sa imong mga anak o igsoon nga ni salig namo nga ipadala ang imong sorpresa karong hapon na. Og once again, happy birthday te. Thank you kaayo. God bless you. Speak ng unani ko. Then mga kog message ni sir. Unsa may imong message sa birthday karong hapon na? Wala. Hangyo ko niya. Ayaw lang sige bagulbul. Ay mga trabaho, nagod na mo ulit yung trabaho dre sa sulod sa balay. Kay usahay, magkalalis kami. Ay, natural raman na. Bagulbul na mo. Natural raman na.
mapunta sa mga bata. Di unsa may imong wish sa iyang birthday, sir? Ang wish ko, kalayan sa mayong lawas, sa tagay sa mayong panglawas o open-minded sa tanan nga hilimuon sa among pamilya. Thank you kayo, sir. Then ikaw be, unsa may imong bisag gamay ra kayong message? Pagtaasa ng Panginoon ng ni Mama Life back. Hope more birthdays to come and iskay rang panglawas and malipayon ang isigi. Ayun. Mat. Thank you kayo.